Gisunog sa nagkahiusang opisyal sa LGU Valencia City, Barangay ug Puwersa sa 89th IB ang flag sa NPA sa covered court sa Barangay Sugod, Valencia City, Bukidnon. Simbolo kini sa ilang palaghiusa sa pagbatok sa terorismo, rebelyon ug infiltration sa komunistang hutong. Anaa sa seremonya si Attorney Francisco Manuel Valdez, ang legal officer sa LGU Valencia City, na nagrepresenta kang Mayor Ami Galario na nagpadayag og suporta sa kalinaw alang sa katawhan. Upat ka mga barangay leaders gikan sa Sugod, Lumbo, Poblasyon ug Batangan ang nagpadayag sa ilang suporta. Nanguna sab sa aktibidad ang puwersa sa Alpha Company, 89th IB Philippine Army. Gilaobang 8 pa ka mga barangays ang muisyo og susamang deklarasyon. Usa ka resolusyon ang gipirmahan sa mga opisyal sa gobyerno ug sundalo sa pagdeklara sa CPP-NPA nga persona non grata sa Valencia City. Ang syudad sa Valencia nangandoy nga mamahimong insurgency free, mao nga lig-on ang ilang kampanya batok komunista sa lugar aron makabot sa katawhan ang malungtarong kalinaw.